Hi guys, madong adlaw yung tanan. Mamili sa kus nilabhan. Salamat ni Insimita. Nagilaban nagahangkuan. Mga sanina. Ano ba itong humot to? Humot daw ni. Mamili sa ko. Dahil naghumanda ni maligo. Kaya ning message na daris Facebook. Giinan ko og bad influence sa mga kabataan ko no. Hala. Grabe na po siya. Nasuko siya kay kanalagang mayon kog magbubalitok. Bastos ko no. Habay nakabastos na ng magbubalitok nga duwa man na. Sa mga bata pa bitaw to makakita tag uhot nga gikan nay nagtresir at bitaw tong balitukan bahalag katu. Moy si Zag bad influence ko daras Facebook kay maulag na mo mention kog bubalitok. Raman ang istorya. Wa man jud ko ingog nagpakita daris Facebook nga ingana nga nagbinastos Miss Limuel. Bahal na si Zag sa isang iingon. Hindi ko matuon siya. Kay kanang ang giingon nga bubalitok. Istorya ra man na. Bad influence jud og nagbubalitok mi nga among gipakita ingana sa katawhan sa among gi-upload. Di man jud ngilad ng bubalitok nga istorya. Di jud ganaanaan pa nin kadaghan di jud ngilad. Kay kana naging bubalitok duwa man na. Amo man buhat sa una sa bata pa mi. Magbubalitok mis uhot. Ug naa karon na sa YouTube ning tan-aw ma'am. Nay imong message. Di lang maipakita basig kaawawan ka. Muingan ka nga bad influence ko sa mga kabataan nagan sa bari ko dari wa man. Nagan sa bari ko daras Facebook. Wa mo ko naghimo dari dautan. Kuara nang lingaw-lingaw. Ay nako maring. Ingana naman sa Muslim Will. Usap tweet man din sa Facebook. Daguban ka maitik man. Basig wa sila kasuway og na tweet nila. Jawa pud sila kasuway og mayayaon. Basta giinan ko nimo og bad influence sa mga kabataan. Okay na bad og naamoy nakita na ng video nga nagkikabugno og silingan. Nagkikabugno ko sa kinsa ingana. Nanong kog sundang sa silingan. Mo na bad. Unsa kani ang gibuhat o istorya ra man ni. Word man din nga bubalitok imong gikasukan. Nga kanang bubalitok duwa man na. Tabling-tambling ba murang kalsyolo. Mo na bubalitok. Nga ang nasabtan sa mga bata kanang pagbubalitok duwa lagi na. Mo na isang giingon nga bad influence ko ka naghisgot ko nga na bubalitok. Istorya mo ko ng bubalitok. Bitaha para na sa YouTube kay wa pa'y daghang hilabtanon. Pero daras Facebook grabe yung daghan hilabtanon nagdabos. Gamay ragalan ni mong ligok banta sana. Ano yan? Grapes yan? Hindi naman niya makain eh. Plastic lang yan. Kainin mo hindi? Kain ka? Yes? Bili tayo sa bayan bukas. Hanap ba na kasi magpapansin? Sige maglibot-libot. Ha? Nga pala. Uy, kabut ko. Halagi kabut ko ni. Sana may mong tuzo, Ming. Nasa ko siya tuzo na. Kabut man. Naman, Ming. Ito sana ka? Naman ka na iingon. Ha, sige saboy-saboy. Ito. Ano naman? Ano naman, Ming? Ano na, dyan kong kabut. Alang ka ni. Nasa ibuti pa sabot. Lumaki na no? Ngabot lagi siya nga. Nga naman, Ming. Gutom ka, kumain ka naman kanina. Walang iringa. Para pa ko ka, sinatig nga ng iringa. Mga putsa, daghan. Galagin mo yung gabot na ito. Ano mga abot mo kami? Ano mo na yung tuzo niya? Suso kami? Mamagatas. Anong kulay nito? Kulay? Pink. Pink. Di, ang kulay nito ay Red. red. Yay! Yung dahon? Itong dahon, anong kulay? Green. Kulit. Anong kulay nitong punuan niya? Punuan. Tawa.
Nanggiring na, mga abot na ginagiring. Nga naman, Ming. Ususo kami, wala man siya bata dyan na. Nga abot na, nung kanisa. Galigi po yung Ano hearts kami? mo. Gumaling. Halaming hanay mong ito dyan na, Ming. Nga abot man. Di mo na. Ito bro, ng punuan. Pag-picture mo. Tapos, Tapos papost ko sa Steam. Kasi sinanda mo. narabig ang naong. Nagdabos ag bugas. Nga. Agagtang ko an naman siya. Wat-wat. Sa kari. Bagong tubo. Sa kani wat pud. Na ito mamang gikaut. Aba sa dugon ko. Manggawas din ng bugas. Naghan. So na jud katong nay bago pa ko nagsugod og inom sang tambaw nga para sa epilepsy. Grabe jud ang bugas ang daghan kaling agtang puno sa bugas. At ko gawas-gawas ng adlaw. Gahapon naingon ko nga madtumig plaza. Wa may nadudson kay si Insimita nabilar man si gabi kay agbata. Sige magmata-mata. Nalingaw jud ko sig tanaw sa vlog ni Florami. Karang naas sa ibang vlog nga ang mga prutas. Ganahan gud kong tan-aw. Na ako vlog gasundan nga naas laing nasod nga kuan siya kanang nay fruit baker. Malingaw ko siyang vlog. Basin depon og mag-adto ko sa laing nasod unsa mangipo ko didto og apple. Mao din ang ganahan. Sa una gahang gusto nga trabaho kadtong naay o kapag ang lawas. Naghadang nga nakaw na ingon sa ko nga maabord ko. Kay gusto ko mag fruit baker sa laing nasod. Kay malingaw sa ko nga nang trabaho alagi. Magsuwat-suwagit manggali ko dari og kanang naay mag-abot ko mangga nga mubo. Samot tagad jud nang adto na sa laing nasod sa mga ipo ko apple, orange, sa ni parang bandiha, mga grapes. Nas Pilipinas nga na daghang grapes. Ningan akong limuel nga moadto mi. Nara pa dari Luzon dapit. Pwede pa ka moadto sa mangipo kay nga na. Ato nakita sa Facebook. Maulagay karon sige kog tanaw sa mga video ni Florami para nakatunglas na agi. Nga si Zegi video nga may mga prutas day fig tree hani po to ibangan. As kadaghan to. Mao pa ang tanawon sa reels. Karang mga po mga prutas, nga mangmukbang, nga na. Pon-pon og kaluyan ko sa Ginoo. Og natay planoho ni nga na, di man sa dingag kita makabuot. Kaning atang giplano sa atong kinabuhi, kanang gusto tag matug ka na dahil nga na. Bisag ato na nang giplano, tama no ta sa pagplano. Ang Ginoo di magbuot na og matuman ba og di. Mao nang ug unsa ito mga plano sa kinabuhi. Ato dyan iampo sa Ginoo. Kay Ginoo man siya magbuot ana. Kining tanan nga nahitabo sa atong kinabuhi, Ginoo nagbuot. Kay wa pa ta na tao daning kalibutan na agatong kinabuhi. Giplano na sa Ginoo ug sa tainig katawo nato danhi. Mao nang kini nga mga plano nangyampo sa Ginoo. Kay Ginoo man siya magbuot sa tanan. Dargo ko sabay kanong na yun. Lisid na padug kanang nay mato ko sa mga silingan. Kaya wa mo ko kaila. Diha galis na agi na kong tindahan. Pag ato na tindahan kanina paret kog napkin, kanahotdan kog napkin. Dahil mga hubog. Tumang giinom. Nagkintod ko ni agi kay aga mga hubog lain na magtinanawan. Dahil sige ngisi-ngisi. Mauto nagpaspas dagag ko. Kanahadlok ko, mahadlok ko dyan kong hubog. Hindi mo ari sila mo, inig kalunis. Makalaag siguro ko, basig at turas SM. Dadagara raman po na daris, Muntinlupa. Kasarang sakay. Pwede po datos festival mall. Digaling ares SM Muntinlupa, ingana. Naay maadjong tambajanan at tos plaza. Sa Sankin. Kadaghay mga kahoy dito. Presko pa naghangin. Mao to among gi planuhan ni Insimita nga maadton ta mi ganang buntag. Unsa kay agbata nang hilak-hilak lagi. Mao tong wa mi nalahos. Sa unang panahon katong nay Darkos Muntinlupa tuig 2016
at tumi magtambajan. Katong siya ay sa Baros Paneliksi at na palakaw-lakawon. Mas lamig jud po yan sa probinsya. Kay presko ka og hangin. Kung gusto ka mo kaon og beteng, naay beteng. Gusto ka mo kaog mga utanon, naay mga utanon. Gusto ka mo kaog balanghoy. Una kay tananom, pwede ra ka mag-ibot nga na. Gusto ka mo kaog kamuti, una kay tananom, mag-cover kay nga na. Maunang ganahan jud ko sa probinsya. Di ko ganahan dali sa Manila. Muara magaling ko sa Manila, karang naray importante. Silimul kay naman dali isang pangita. Si Raman dali sa Manila. Puhon og kanang nay mahaman ako pera. Kaluyan sa Ginoo mabaskag na ko. Muuli naman ko sa Bohol. Silimul ray ang pabakasyonon sa Bohol puhon og kanang nay mahaman ako pera. Si ganahan siya dali sa Manila. Di ni zabidaan jud ang isang pwesto nga litsunan. Ang ginad si Limuel nga adto ra sa Bohol balhin og paninda og litson manok. Kay na ako'y kaila nga supplier sa Magnolia Chicken. Adto ra nimo kumpra kas nangingnan. Di mo pud siya musugot. Kay sa Bohol ko no gamay ra mga tao. Mas binta jud ko dali sa Manila kay daghan og tao. Giningaw na ko nila ng tatay. Purami, dalton. Giningaw ko nilang tanan. Aliana, Lixian. Tanan nga. Kauban sa bahay, gipangmingaw ko nila. Hapit naman po kay October na karon. Nja, kaning buwan sa October, di rin mahiningan. Mahaman na po ni. Sa November na. Ag November, dali rapod na. Nja, December na. Perahan ako. Wa ko mahadlok. Kaya ang gisalig sa Ginoo tanan. Kadaghan lang yung mga message na nga nga na paimnon naman kuno kog food supplement. Naapot daghan gipanghanjag mga food supplement. Ipainom ko na kay makaadyo ko nga na. Unsa wa man ha gitagad. Kani ang magazag doktor nga surgery is down the way. Kaya di ko na ko magpa-surgery, mas delikado ang kinabuhi. Kaya kaning isa ka bulb, nagaba na siya. Nasa og dito nimo pa-operahan, manakod sa laing bulb na pod. Nabita uban ning chat na, nagmahay sila. Ngay nga na, agad ako nung rheumatic heart disease sa una. Gasar ka bulb na daot. Anjawa man kuno nila gitagad. Naginom man kuno pod sila og maintenance. Pero bisag nag-inom sila og maintenance, ning takod kuno gihapon sa laing bulb. Mao na karon na problema sila kay agdaot nga bulb tulo na kabuok. Unja dako na kuno sila kaadyo bayron og magpa-opera. Milyon na ka pinagalang bayron. Mao nang niin sila na nga mas maadyo nang imuha kay imong gipadali. Ani ang mga kay mo manggipasagdan. Naguban gali na nga matay. Bisag mo sila nga di kuno ko magpa-opera kay hadlok. Bahala na sila. Basta kay ang tumanan dugon sa gingon sa doktor. Magampo sa Ginoo. Kay Ginoo ra man sinasayod sa atong kinabuhi. Kay bawo pod ko nga di ko pasagdan sa Ginoo. Kani nga ang problema mahuman ra ni. Unsa mao ra to, salamat sa inyong suporta. Amping mong tanan ug asa makaron. Bye-bye.